everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Wag sabot, bungol ka. Paspas kay kabusturyan na yun. Bungol ka. Hindi ko kapas. Kuan ba? Bantay ba? Pasabta ko na ko, Nay. Pasabta ko na ko. Paabtik kay man eh. Sige, Ah. mina ko. Wa na'y laing solusyon ini, Lolita. Kung ako pa'y ikaw, pakaslanan na ni Musgoryo. Kasigurado gyud ko nga ikay binlan sa nang katigayon na ana. O pabor pa kayo ng tiguang na. Gamay na lang kaayong kinabuhi, anang tiguang nga dinis kalibutan. Ikay mabuhong unyas tanan! Murag, epektibo kina itong paagi nila. Wa kita masipyat pagkuha ining turibya. Mayo gyud kayo. Ay, kainan bitaw tika. Expert lagi kayo ng tiguanga. Pero bida, kundi lang yan mo tutukan og maestro ibya, no? Murag kayo siya batanon pa tanawon. Pero makita siyang luyo. Nil nga nangunot gyud taon. Brag, nagpainat man siguro na siya. Oh, mura gyud. Kurtahan siguro ni si kuano? Kurtahan siguro ni si turibya. Nanay, dagang afam ka niya na to. Lain ng Amerikano nga trato, ana. Oh, expert na gede kayo na siya. Mo nang maayo kay na siya mudag lalaki. Ay sigurado lagi ko nga magustuhan na siya ni Lolo Goryo kumpara atong unang batanon nga atong kuha. Murag, konsuelo na tayo ni Nilda. Ha? Konsuelo na tayo ni. Gilok na ba kayo na sila tanahon na to? Musukol na ba sa nung kuwan, hinagwa ay Lolo Goryo niyo mo. Pilio ginis lolo. Mayong tao istoribya na iyang pilion. Para nga, masulo na nako sa Lolita ba? Sigurado lang lagi na, sir. Ang importante, paaboto lang yun na to nga may tabo nilang duha. Hey, pastilan. Magkasakiki paghanas lolo. Ay, kusgan pa kaya na imong lulo, eh. Noon sa, kusog pa kaya ng labok. Basta, Nel, una gyud kang mabulahan ko na matuman ang tanan natong gidam ko. Naginam-hinam na kay ko rin. Unsa tay? Ikiha ni mo sila si Tasyo ug si Pipito? Oh, ako silang ikiha. Kay wagi uli ang ako mga wire. Anong imo magit silang pakasad-untay nga dili man na nila sa? Oh. Iguro man sila ni palit atong butanga. Ila untang iuli na ako. Ha? Kaya ako sampay na 500. 500 may palit ni dadayado. Unya gipalit man sa kaslain. Buang. Kasi Buang! Kasi buang. Sila. Oh. Buang sila. Sila gi akong gukdon. Kay sila may namalit. Kay bawo ka na ilang kaso, do? Oh, day? Babae na ka. Mula na silang mga komprador di malapi. Namalit silang butang nga kinawat. Oh, iya. Sige naman lang kagbalik-balik ka Iya, na. binikawatan. Kinawat, Felix. Ay, sasa ako kawatan. Ah, Wakto na ko kawata. Ako rin itong sapindan nila. tanawara, ha? Oh. May angko na kakaroon nga imo ginanggikuha. Oh, ha? Pastilan ni mo daday. Iapil ang kakakiha, no? Oh. Apil ang tika. Ha? Ay. Iapil ang kakakiha. Na, tay. Go down. Ayaw na lang ang nagkiyakiha tay, uy. Suwayin niya. Mangita na lang tagpaagi nga makapalit taglain adto. Nasuko na kinakos ninit. Kay hagbay ronda na itong natao doon sa ilaha. Usaw man, babadlong man ang imong inahan. Mao gani tay, pangitaan lang nato paagi. Kay kita ra magyapon mauwawan anak kung magkiyakiha pa ta. Buang ka daday. Buang ka. Dili ako buang. Iyay. Bugag naong lang. Tawaan lang kang nanay Dili oh. ako Naong. buang. Way wow. Ay, na ako'y kwarta din hitay oh. Kini na lang mo ipalit og wire. Pila man to? 5,000. Nge. Ay, 3,000 raman itay. Iyay. Ko
Ngita lang ko kipuno ini para makapalitag bag-o. Ay, kini. He. Diin man kagwarta, Lolita. Waman tanaw sa kalibo, be. Tuan na. Hilom ko niya, day. Ay, Pusngagan, di ka Nay. Kami pusngagan. Nay, kuwang pagani ni duha ka libo aron ato itapals wire. Mao! ay. Kung makakwarta ko na tagaan na ko niya tika. Ay, kano samang ka makakwarta, Ay, Lolita. Ay, basta moingon raon niya ako nimo. Anya, sa may tanawin mo. Uy! Kaangayan, baya ni mo, Greggy. Mura na kag 30 years old, ana. Kaya, tinoo. Tinuod lagi. Ay, lupigan pa magani di mong mga artista sa circus. Sa? Ay, Ang si Circus God. Wala day ko og joker rin ito na. dili. Dili, oy, dili. Ang buot akong ipasabot ba, mura kag magikero tanahon. Na. Pagtanong ka niya dito, Rebiana. Di ba ako gusto bugal-bugal? Ay, baya, kag Greggy. Kumidya ramang guding ako, good. Mura kag si James Bond tanahon. James Bond 007. Hey, ikaw ron. Binuangan ko ni mo, ja? Pero unsa man mo lakaw na gyud ka? Maayo tag mukuyog ko nimo. Ayaw. Aha. Di ka pwede mauban ako kay personal ni na akong lakaw. Lakaw. Mangulitaw na sa katong ginganlan og Lolita? Nga sa man, ha? Sugto na ka ko ining pormahan ako. Ay sus, Greggy, baya ka Greggy no. Dili naman gud unta kinahanglan nga mangita pa kag lain. Di amang ko. Unsa? Kung magkasinabot ta, pwede ra gyud kaayo ko. Daga pa baya ko nya ikaw. O litaw pa. Ay, ba masya sa kilatan mo. Ay, Toribia. Ay, pabinuang da, ay. Di ka pa rin ako. Kung gusto ka, ang ako na lang apo may imuha. Kaya wa pa to'y trato. Ay, Trato. kana si Renato dili to nako type no. Mas type na ko ang lawas nga kanang prehas imo o macho. Ganahan kay ko ana. Ay! Huwag ko pagklaro diha, ay! Ay, mula ka na ko! Moban ko nimo. Diha ka na, ay! Kaya nagdalig ko! Bantay ka lang na akong tiguanga ka. Makakita gani kog binta. Puson gid na ako nag-ibuha. Ikaw na bakasyo? Oh, Pitch. Nikaw na ko. Mo naman lagi to, makuha ang inununan. Nikaw na ko sa kahiwa. Kahiwa? Kay, silang kahiwa. Kinapamay iring nga pagkanuno na to. Na may akong ipalain. Giurot na lang unta to mo. Ay, busog naman sa ko, Pitch. Sa panyod to na lang unya na. Ayo! Ayo! Uy! Hala! Kaila ko arong tinguga. Uy, Pitch. Si Lolita mo na, Pitch. Ha? Lolita. Patay! Natod, Lolita! Dali aso na uga rin kinagpurol. Ikay tuyo, ana. Ngay kinagpuro niya. Ay, akong kinaugon. Tasyo, Nasuroy lagi kalit. may anhi lang gyud ko ninyo Tasyo kay mangayo kog dispensa ninyo sa pagsamok-samok ni tatay ninyo dinhi. O ni kasulit. Ay, natural ramong gunagod. Kasabot masan mi sa imong tatay. Ayaw lang to ninyo panumbalingas tatay ha. Di man to niya dayon nang yang ingon nga katoy ang pagpanghulga ba nga ikiha mo niya. Uwam sa kay kaso na mulit. Kung nagunahuna man sa gyud mi nga amo tong ilisan. Ayaw na magkabalaka og ilistasyo. Pero magpakuyog na lang hinuon ko nimo. Asam dalit. Ingon man mo nga tuan ni Rocky ang wire, di ba? Hangyoon ang nako siya nga ako lang bayran og 3,000 kung musugot siya. Maura man gud akong kwarta. Uy, ayaw na lito eh.
Kung gisabot naman to na mo si Rocky God, iuli ra to niya. Basin karon, ako ray bala to. At lang kabala ka. Sa promise na ko nimo, iuli gyud to nako karon. Sure ka, Tasyo? Basig na ikog lang ka nako, ha? Oy, sigurado lagi kulit. Muadto raw niya ko sa inyo, akong daro ng wire. Salamat kayo, Tasyo, ha? Sige, di na lang ko magdugay. Mabalik na lang ko sa kong agi. Let, ihatot ka. Oh. Pasensya na kayo ka, Bay Goryo. Pabuta ko na dito sa taas. Basin, bubalik ka na ito din eh. Kining bay Lex. Bay. Yan nagot pangutanan ni mo, bay ba? Unsa man na, Bay? Kanang, kwan ba, bay? Pero may mga kung makadungog sa mga tao ba? Nga ako ko, no? Di bagay sa imong anak. Kay lagi ko, no? Dako uga pa nga mong edad. Kabay. Sa paminaw ni mo, bay. Amahan yun ka. Ngilad ba nga? Nangulitaw ko sa mong anak. Minawa. Wow. Una sa tanan, isip amahan, Bay. Huwag iko'y supak, anak. Kay, ang akong anak, naa naman sa saktong pangidaron. Pero, digil kalikayan nga, daghan gyud ang musantop sa kong unahuna, nga kung pananglit, mauyunan ka sa kong anak. Makahimo, pagkahamo, ug apo para nako. Ikaduha, kung maumagad di ka, unsa may mo itawag nako nga magwang pamangkan nako. Ug ang ikatulo, higugmaon ka nimo siyang tinuray. Tubaga. Nindot kinay mo pangutana, bay. Kabilib ko ni mo, bay. Nakapangutana dyan kag nindot, bay. Yeah. Kini ha? Unahon na kong tubag ha, kini. Unahon na kong tubag, bay. Kung matakan batik kag apo. Okay na. Ha? Sure ball yung ko, bisag daghanon pa. Bila may mong gusto. Yay. Kaduha, bay. Kay, pwede man gahapon nga, magtatay ko ni mo, o kaha, magdadi. Pili lang ka kung anong siya gusto ni mga ko itawag ni mo. Katulo, bay. Sure ball yung ko, nga ako isang higugmaon sa tibok nga kong kabuhi. Kabuhi. Sa akong kinabuhi. Wag yung kay problema ho na ko, bay. Maganda ako ipasalin ni mo, bay. Salamat. Salamat kayo, Bay Goryo. Salamat. Kanya. Sana, yun sa may gusto ni mo, bay. Ha? Magtatay na ko ni mo, magdadi. Dali lagi ka. Excited. Dali lagi ka. Ayaw lang una. Unya na lang kung sugto na ka sa kong anak. Pwede nga mag-practice ka na tawag niya kong daddy. Bay. Ganahan de ka tawag og daddy, bay. Pwede na ba ya? Sugdan ako ang tawag ron. Ay, daddy! Ay, daddy! Kumidya ka diya. May na mag-anadaan, bay ba? Kay sigurado man kung sugton yung ko sa mga anak, kay butan ba yan kayo na si Lolita, bay? Ugon nga! May usab kayo siyang mutagad nga rin ako. Manghinaot ko ba nga, unta, makapasar ka sa akong anak. Kanya, pasar. Murag estudyante. Pero dad, kinanglan sab ko nga, nagkinanglan ko sa imong suporta og tabang dad. Kanang bahina, naalagyan sa kong anak ang desisyon. Pwede na ko nga makagiya niya, pero di ko pwede nga magbuot kung kinsay iyang pilion. Di ka buot. Bay. Yun na, bay. Mars Lolita naman nga paingon din bay. Hama. Hawa. Ubitaw. Kanya ba? Kinsa mo lang kayang koyog, bay. Yun na. Yun na. Mura mo lang si Tasyo mo na. Tasyo. Daan pa ko. Si Tasyo yan. Relax. Relax. Way kulba ang imong kontra. Kay, Basta, akong masulti rin ni mo. Pahis lang yun!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.